Uy, Paps, di yung kagikan, Paps. Di na kagikan nga. Sa mura magkagikutasan, nagdulhog man ka? Basta kapoy kayo. Hindi magagikan na nga nagdulhog magkamurong kagikutasan noon. Dito ko, marites ko dito ba? Unahan ba? Dito na di balay na sunahan. Dia luyo. Sa. Unsa na yun, marites dito dai. Nay do kami niyo, Pops. Oo. Ako na may nagbuwas na yun. Siguray sila silang nakagin na. Nagbuwas na kabalungan. Ninaw ko doon sa phone ba? Ninaw ko sa luyo ba? Minaw ka sa ilang istorya? Oo. Sa ato ba marites sa giday ka? Marites lagi. Marites ka? Oo. Asa na. Ana man siya, Pops. Ana mo siya. Nga, kanang Dubai. Ay siya. Mari! Marisus. Okay, kumare ba? Puro kami ba? Pulos. Magkumari to sila. Kumare sila niya. Puro naman ninyo. Oo. Mari! Grabe kilo ka gabi, Mari. Nahanguber, juga pertig yun ang akong ulo, Mari. Muradyo, maliki ang ulo, Mari. Murag maliki ang ulo. Muradyo, maliki ang ulo, Mari. Ano ba mo siya? Ano ba, Mari? Murag maliki ang ulo. Kaya nag-inom ang gulong gabi, Mari. Oo, naginom din sila gabi. Oo, nag-inom sila gabi. Unsa may lang giinom? So, kuhan, ganing ilang inom, kuhan, ganing impi. Sus, pag-ingon na, pag-ana niya, Mari nga, Mari, sakita lagi sa ulo, Mari. Ang akong ulo, Mari. Murag yung malike, ana po itong usapon nga, mayo ganag ka, Mari. Kay mong ulo, murag malike. Ako ama, Mari, kaya kung like, murag na yung ulo. Grabe. Dako ako na. Grabe ako nasagap na yung balita dito. Oo, to, mas garing niyari. Kung kipiti katawaan ako, kaya iya ko nung like, murag ko nung na ulo niya. Oo. I-share mo, i-share. Oo, kutasan ko, katawa na ko lagi. Matakdan sa pagkamarites ni mo pa. Oh, so muluya ha gini mo, Paps. Kapoy kayo, oh. Nakat kayo buntod ba? Ito grabe din pagkabuntura diha ano? Oo, Buntod jud kayo kay. Ato ko to marites. No marites lagi ka dito. Mao ra gyud nimo. Oo. Unsa ba mga kumari to nimo? Wala kay labot. Naminaw ko, marites ako. Marites lagi. No marites lagi. Sige pa sa'yo, atas ko kay pabot ang turo na kuha na ko. Unsa man? Yap. Di ba mo? Nalakaw nun to. Okay. Sige. Oo. Sige.